Ilocano Love Drama Stories. Angie! Violi, Agluluwa ka. malagip ko lang amin tinapalapas. Tinapasama ka lagi tidadakil ta. Tinakaalinggit, apa nagregay ti bantay ijela Trinidad. Uwin nga rod, adu idi iti nagaburan kan saanan anabirukan ti bangkay na. Naitanamdan as ibibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Uwan nga ron. Kasla kupit ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtan ka lagi tinaganak kanya. Tuwa akabsat ko. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasang tinapagten kadagiti patpatgen ta iti biyag. Gapu iti dayjay adidigra. Puno day ta. Uwan gayam, agturpus ako iti kileyo. Nagsaya at kat kuman. No si bibiyag pa'y tina. Tapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaan ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na, ibes. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata. Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Isu adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ganawa. Kat makuna ka nagasa ta. Taada ka anapod no agayam. Yes. Kas itinakunak. Awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka nak iti gundaway nga agsubalit iti kinasayaat mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko atulong. Congratulations, Bes! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikat ipangisagutak iti daytoy. Tangay awan mo't dagiti dadakkel kon. Thank you, friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mat, friend. Agyam anak manan. Tsak tumao mga agyam yaman kan ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyom? Saan ko ang magteng ti kastoy? Saan ang makaadal, Bes? Anyan? Putno mat. Adun ti utang ko ang naimbaganakam ken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Uwan, Bes. Isu adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad at iti utang ko ang naimbag anakam ken ka, Bes. Anya? Uray anya pa editan ah. Ala, good luck ka data adwa, my best friend. Alamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tibasit alinuto. Ala, anya basit anti. Nagadun tupay. Basit la dayta. Dayta na tiregalog kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami itigayam ko. Amok akailiw yan dumadaan iti ina. Isa na da parikot yung babalasang. Di kay agbabay ng umasidag kada kami kini Uncle Leonato, ha? Oops, awan ti agsangit. Sango ti grasya ti ayan tayo. Oh, gaya man niya. Unay kay lakit din yung uping aya. Ala. Magantayo kit din. Mao din to ni Uncle Leo. Ta sigurado ang marabyan man na sumangpot dayjay. Nagsango daman nga tan kin ni Panyong. Ulitik man ang tiagyaman kada kayo, anti. Bioli, Bes. Nakasaysaya at kayo kanya. Nagyaman ak tapinot kam ti hawis ko mangantay tirwar. Kababain mo't ken ka, ah? Kunamot nga i-blow out nak. Adang may napatigunay kahit ko amaman. Anya dayta? Nakalpas kan ti panakatal mo. Aklon na kumamatan. James? Awan ba't nga tan ti pambar mo? James, ada pa'y responsibilidad ko itibiyang.
Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga ita nakaturpo sa kon. Tulong ak matigayem ko. Tapno makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo tinagasawa na bilang? Agay na italaeng. Tano nakasagana kanton na paikasal kanya. Di isunto ti pa nagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kayat di magikalay sa kanya. So please, ako rin nakuman. Kanak kumapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di na kumaapuraan, James. Biolebes! Nakapasaan iti board exam! Wow! Thank you, Lord! Talaga na ayat unay ti Diyos kadatang. Amuna dagiti kakaasyan na. Uwan, Bes. Agsapulak at agos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Uwan, Bes. Katagyaman ak unay. Tauray na pukaw dagiti patpatgak iti biyag. Nangro na kadagiti naganak kanyak. Nakaturpusak. Babaen ken ka. Wen, Bes, naimbag pailaan ti Diyos kadata. At daak man dito State University. Makaikaw at ag-eskwela. Kunak no siyak ti kabakatan dito yung saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanin iti 25 a first year college. Ken adda pay bakbakat ngam siyak dito pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray, tadi talaang ti pagapabangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kastoy gayam tirik na ti maadan iti kayan ayan. Naragsa, nga dalaok na apa nagdanag. Naragsa ka. Takas ko ni James tinagbanin akayan ayan ko. Madanagan man, tamangan no, lukwan naktulaan. Nataer, kan padak a professional ni James. Sana maglikan nga ado dagiti gusto kan ko na. Sapay kumata din nakto alilawan. Siyak tulaan kumati ayatan na. Isu ti umuna nga ayat ko. Ken, sanak to kumangagsani. Gapuken ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid akon. Nagawid mo't gaya mong dagiti padak a maestra iti na ito yung pagadalan. Bes, nagbayad gan iti tuition fee. At iti pagbayad mo. Nagsweldo ka ka din, Bes? Wen, isong agbayad kan iti tuition fee. Agyaman na, ngam, sobra da ito eh. Malakit din idulin mo. Tanaimbag lang ada ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Agyaman na, no idilig mo't ititid ko kang kay di nga allowance mo, at ayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakkel ti sweldo kas maestra. Ngam ti sweldom idi nga agsi-sales lady iti may sa amol. Agyaman na, talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas daylaang ti trabaho idi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso nagbalin ka amestra. Wena, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta? Dandan ni surusuram amin a politiko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wen isupay matinait itad da atulong dagijay, Bes. Dakkel atulong dagijay. Wen, Bes, kat dayta ti pagbilibak unay kin ka. Nalaing ka ngagdiskarte. Sikat tinang ipampamuspusan iti amin. Isu nga ita. Subadak mo't nga rod dagiti adwa sakripisyo. Tapno makalpasak laeng iti panagadal ko. Thank you, Bes. No kasta, saan pa'y nga mo jagayem mo? Di may papan ka tata? Saan pa'y? Tamabaina ka mangipod no. Ngam, apay? Sana pa'y nakasagana. Mabaina. Ibayin na? Kasta ka di? Ni saan? Ada nga min saritaan ni. Asa kam tulang makinubyon, no agpada kamin nga adaan iti trabaho. Ano ya? Ay, napintas ka talaga. Ken amo ka na simpat ka.
Agyaman na. Uray si ka. Amo ka na simpot ka. Dakal ti pa nagtalikukin ka. Amo ka di naktupaldaangan. Amo adi naktupagsangitin. Ken, di nakto isukat iti sa bali. Promise. Si kanto lang detep. Aging katong palbiag ko. Amangan no, makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Ket panawan nakton. Din tumapasamak deta. Diyak marami deta. Tas si kalang ti babae na kariknak iti nagpaido mga yan. Ay ayatang kaonay. Ay ayaten ka mat, James. Ay, awan mo na daw. Nabartag ka manan. Kwarta magkili, bakit? Pangaramatam iti kwarta. Di bakit may tamagan na pala. Ang damang kasangag Arak manan. Saan? Si Kamo. Kita man na kayo numakaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Ibagasot lang. Ay, akwan. Nagbayad ak kami iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwis ti balay kan lote. Naibos ba na? Apa yan? Naibosan tayo abang? Na, maala malaalak nga abang diti balay ngay. Kedua maala kwarto ti papaabangan ta diti balay. Mas dawak kami kang kabakit. Ang damot permit tangan papabang. Hanggang di mo pailay pangato ti abang na gajay dua babae. Sa border tayo ti may sa kwartaw. Kaasida nga rod. Amumot nga ulilan adamang dagiti nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil sana ya. Ewan ngam iso ti mang papaadali di gayam na. Simublat lang nga agiskwela ni Violi. Ang kiskwela pa ilang kami. Bakit sana? Apay ay apakibiyangam ika. Kasano adya pakibiyakan? Bakit? Kanagbasi mo ti abang na dito yung malay. Ay, awan na malugit na. Bakit? Ipangatumot ati abang na. Awan na ita asi-asi. Siyudo ko makit di ati masan ka na ta. Tagpada ta nga awan trabaho na. Nato, ay sumardang ka man. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Aniya? Tinawan ay kat kuma. Oray no nababa, basta dagab-abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tagkasapulan ti pagabangan na. Asidag to'y balay ta, ti ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa'y? Sige, kasta na pala nga rod ti radyo. Di mo pa'y idipon. Wen, denggag pa'y ti paborito nga FM station. Nagpipintas ti music da. Wen nga rod. Kumabes, awan agbalbaliw ka data. No siya, saan kanto apulos amalipatan bes? Patpatgan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilang ken ka. Kasta akmat, adun dagiti nagdaldalanan ta. No anya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dayta ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, aday pudnukken ka. Ha? Anya day ta, bes? Sorry, bes. Diyak kaya ti agiday mudken ka. Iso nga ibaga akong ti agpayso. Ket sapay kumata maawatan na kiti da ito eh. Sorry nga. Inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha? Sorry, friend. Adda tulagan ta. Asa tala makinubyo. No agpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di. Sorry ha. Saan? Apay kumakagura ka? Ha? Agpayso. Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka? Kat awan mo't dakas iti aramidem. Agpayso. Naustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakit din nga makirelasyon? Oo, enangim. Adda saritaan ta, friend.
Saktiin mo na ang nangdadaon iti dayta atulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayaat mo. Man nakaawat ka unay. Isu ama awatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam at tuyak amang suporta kang ka friend. Isu na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak friend. Addan nobyong. Amangan no. Napatpatagton jay nobyong ngam siyak agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin. Basta sana si kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka met my best friend. No siya, di naktupulos mauray ngagbalbaliw. Nupay, nagbasulakin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nada nga rod. Tao lang tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod at danom yan. Kanain ng tipagwapom. Eh, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Ruganak man ako na. Takit mga anin. Bisin mula dayta. Sige, ala, mapatang dan. Ah, Oh, ada tiks ko. ne, ang mga no GF dayta, kumain ka na ba? Wow! Umapalak pre! Sana all! Sordo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you ah. Ngamkas itin ako na. Hawisim ki, di nagkasal kayo na ah. Awan pa dati ti plano mi. Madanon to. At to yung tibayad ko iti abang mi itaabulan, nana. Agyaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, nana. Nayo na kung ti abang mi. Taadamot tin trabaho. Nababaot na iti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasang ko. Ay na, no anyaman tibang mangagyo kinitatayo anato. Ay di yung ikaskaso. Uy, nana. Di kayo matanagan. Amoy mo ti ugali na. Sumanao no kasi makainom. Ay, paspasensyaan nyo na kuman. Pudnumot nga min, nana. Nagbasit ti singirin nyo nga abang mi. Ay na, awan da ita. Kinapudno na. Mababain kami iti gayam ko. Yamin, adun ti na itultulong yu kada kami, nana. Kastalaan ti biyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agimimon kada kami. Tapay kano ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Tanalawlawang adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan yo. Nana. Alam kiti da ito, idulin mo. Alaan nyo, nana. Ha? Basit mo't laeng kinayon ko. Kwartayo day ta. Sigurado ka. Uy, nana. Kat, agyaman ak narod Kat na imbang mata, na regular kagaya man iti pagadalan ng pangisursurwam. Kasi ni Apo Diyos, nana. Nasaya at no kasta. Agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Adaman damagag, bes. Ano day ta, bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apa yan nagustuhan ni James? Umuna, nasingpat kan na anos. Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi. Sana all. Nabayag ka din, anakad kadwam? Wino, nakukuyog mo dayjay alalaki? Wan, agad adalak pay laang idi. Napingat nga agarang kanya. Di wow. Kat no apayan ako na ka man nakaawat. Na anos anaguray. Sigurado ka, anasingpat dayjay. Amangan mo't no italaang.
Taado, ti kakasta lalaki itan, friend. Friend? Wen, friend. Saan ka unang agtalagkan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpat. Ngam singpat kita blang gayam. Ngam inton na aladan ti kay keta. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Kan, oray no ibagana dayta. Saan ko pa yakayat? Ha? Apay man? Saan pa yan nakasaganan niya? Kitaom friend. Liklikam ti kanayon ang makikuyog itinubyon. Ta, amangan no mailawan kayo. Ala, tila ibagbagana. Malaksid ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramiden dayta. Aging ga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, bes. Agyaman ak, friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti bannog ken sakripisyon. Agyaman ak, friend. Good luck ka data. Nagapabada na ya bakit. At dapat igim mo a plato ken malokaw. Dita kwarto daan Jack and Viole. May marag. Nagpanigo ka ba din ka na kwara? Taado mo tayo linutok amasida. Padigo ka la padigaw. Doa sinula unay na kanya a borders mo. Kain ka patiguan. Di ka mabutag sa oiti kastala kay. Di ka lamaasyan ka na ganyan mabalasag. Isu na lang arudan, piman nagbibiyag, taulila damot na adamang. Nay, uray na naman. Anya? Apa iso na lang kaya tiawan na nakil na. Uray mo't data. Natayan na gini natakil na. Aguli makawan di talak lakayan. Di mo amot di bagbagam. Nabartek ka paglaminin ka. Ay, kastamlatan na ka na yo. Siyak manunti pangituro gamit ito. Nagigday paborito na borders mo. Di magsasalitaan ta. Ay, mangang kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at dapat idasan mo ang makan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga yung padigo amin nasasawa mo. Ado, tilinutok. Danag mo ay Imbes ko mga isudat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isudat mo ti padpadigwam. Ay na, nila ang anjit at trabaho na. Salbagkit day. May ramraman na tao ng saksakripisyaw. Nagadukit sa umo na ya. Isumat, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Tasaan mo akab-kabagyan, Ida? Sigamat lang tinangibagan ni Tinayda na. Saan mo akab-kabagyan, Ida? Hanggang kastao na ti sayahat mo ka na kuwana. Hagasan na ita. Imbesa sinata. Impanegumkit din ka na kuwana. Anak mo aya. Uno ka anak kami na. Kakasta ti trato mo ka na kuwana. Sumakden kan, lato. Saan kan nga sa otikasta? Ang mga numangag na kapay. Kaniya ko ba? Puno mati magbaga ka nga. Huston! Idasaran kan tamangan kakitay. Sige. Agidasar ka nga ron at mangaldan. No kwarta lang tinapatagkan ka. Siyak saan? Para kanyak. Ad-ada pa karagsakak ti panang tulong ko iti pada ka tao. Dumagas ka pa yan? Saanin? Tamang makita nakdigay mo. Pagsasawan na kini. Sana kasta ni Violi. Nasingpot na agayim ko. Yung amo ka na. Saanin? Hinton maminsaning. Sigurado ka? Di kan dumagas? Wen, next time ton. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak ha. Okay, bye. Love you. Love you too. Sauce. Das pakay. Anya manon, dito sirsiripag di talaklakayan. Di may isa paborito border mo. Apay manon, asino ka dakwada? Ni Anjay. At nang itulod kin kwa na adikot kay. Anya? Uy, nasiputa. Sakbay ading saag, nagkastoy na. Ay, salbag kalaklakayan. Anya dayta, pagsabsabatan mo tido atam mo daw sa paatidugam ta subil mo? Ay sus, nagkapoy ka na ayapak. Naging nagagda. Anya? Ay, umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak ng radya lalaki, tadikot siya eh. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatong ti abang na. Anya,
Day tama ng ti bagam. Pulos, ajak namnamaan, bes. Ti, anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaan a kotse tay kotse na? Kan gagangan nga empleyado iti may sa aprobado a kumpanya dito syudad. Ah, kasta ka di? Saan man ka na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Sino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon kan kuana? Awan mo't kiti nga. Basta, mabain pala ka nung agpakita ken ka, bes. Ano yan? Amo na nga men no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di, iti may papan iti family background mo. Wen, awan tinlimlimid ko ken kuana, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si Bubukal ana pasama. Nagbilib nga rit ka data. Man-mano ka no ti agaya magas ka data. Madlaw ko ang naragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Day tamo ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, Ren. Bes, Nulukod nak ni James. Tsaklaam mo na niya ti pagpanagak. kunang mata nga singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sapay la kumabes. Good luck, Bes. Ulitat, anyaman na pagragsakam. Nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, Bes. Talaga agayom ka, ah. Ngamin pulos adi nagpinanawan. Anya ko matserbi, tinagkaduan ta. Saan ka matamadanagan, Bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagam, Bogs? Kuha pre, nakita mo ti picture ti kayan ayat mo. Oh, nakakitamat. Na-search ko ti Facebook ti kayan ayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man na pintas si ka. Una. Kuha pare. Friend request mo ah. Kuha pre, mabainak sa? Pagbain ang gumamit, si Kapay, dagdabain na. Joke lang ah. Agbalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pare tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan ah. Iti kayan ayat ko. Ay mo na niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Si ka talaga. Igaraw mo manan ti kinasutil mo. Amang ano, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nanji. Sayang. Jay kayom na ah. Ngayon pa'y nakita. Upay kanayon ng istoryahan kanya. Gayam? May mayat no kabsat na pre. Tas sigurado ang napintas mo't laang. Awan nga rod kapsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamo takas king kuana. Diya ka mo. Depende ti pa nagkita na ita. Oray ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay awan mabalin. Sa bagay, puno day ta. Depende iti tao day ta pre. Gusto ka. Taada napintas kanya. Gamiti sa bali. Saan? Wan pre, gusto ka. Ngam para kanyak, saan ati akin roar alang ati kapatgan? Ngam kidi, ugali ti kang runaan. Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayot. Wan. Naibag kayo pa'y adda balayot. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide ka po iti bagyo. Basit la iti balay mi. Tinapatag. Adda pag naadan nyo. Asaan kayon nga gababang. Wan magkitiya. Nahinang agpaiso ti abang itan ti syudad. Pudno day ta. Ado nga minan dagiti umay agnaed. Nangruna dagiti estudyante. Gayam. Niti kahit mo. Coffee? Tea? Or juice? Anya? Oray anya. Saan na ka napili iti mainom? Arak kahit mo? Sika ah. Saanak nga gininom iti arak kanya. Joke ko lang. Ayam no kahit mo. Ada mo trade wine dita. Saanan. Okay nga rod. Mabit lang ha. Agtimpla kiti Diyos. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kan ton. I love you, Angie. James. Inarakop nakmatan. I love you. Sorry, ngamjakon masarkad ang tirik na. Diyos ko. Ayayatan ka.
Kasi katiyamin ko, umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Inturon na ka. Sorry. Diyak kaya ta mailawan. Sana pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Akong tiga po na. Angie, Sapay ko ma. Tasaan aday ta ti panggapwam agumura kanya. Sapay ko matamawatan na. Duat kang runaan arason. No apay adyak pa'y kayat, James. okay. Sorry, Matt. Lading itak. Ngam nailoyo sakit direk na. Sorry, ha. Agi amanak. Nakiayan ayataken ka. Nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem ko ma. San matun alumbos pa'y dita? San pa'y apanawan? Okay. Maikadwa. Apay. Saan mo akayat anasinaw ti saklang mo iti altar? Kwa? Saan ka di na makauray, James? Tilaan ka di bagi. Tikal kalikagumam. Saan at inasinaw apanagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak. Nailoyo sa langit direk na. Promise. Sana na maulit. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umampagsamot din na dyan, maestra. At damot kung ditulod kan ko na. Kat nakakutsipay. Ay, agtal na ka man, inton ko ang manghigda ka dita. Awan bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot din ni Anjay. Ang paklangat ajay mga asawa kan ko na. Hanya ka din aya dita sumsumro kiti utot mo alaklakayan. Apay akasamot tan tilawlawa ta. Ay, masaukla ang mo. Ang baro ka tapay na jay. Abangan no, adamot din asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, stay, bakit? Ado, ti maglukloko itan. Ibagad abaroda, hanggang gayam, adan putot ka. Anya? Kanukas na ti mapasabak. Ay, di pa'y kabit na laang mo't ni Anjay. Di pa'y agbalin akabit ta maestran. Ay, nakadukan. Day takot naman ti paglaingam. Nanyat makitam til pagturturungan ta panunot mo. Saan mo't Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasigan negatibo na kita nga ibagbagam. Pasulaya mo't nagtamag bakit? Ang tamtamag aklaang mo't. Saan ka ang agdamdamag no di kat agpugpugto ka? Ikit kami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Ang yakit tayo ti abakit ay. Ang mukha, espesyal nga minda kiji abambae ken kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kiji? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak dagijay. Masya nakiti ka sa saada. Taawan ka bagyanda. Tanagaburan na nga ron iti landslide. DJ Pico. Aniya? Mas ladi mo amot ipakasaritan ti biyag namod. Iswasan nakadilawan no babalawan no kas jet tratok ka na kwata. Hello? Bes? Apay? Ayan mo, Bes. Rabina. Di ka di pa yagawid? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito'y internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anya nga oras nga gawid ka ngay? Rabiin to siguron. Mga pas 9. Ala, sige. Mabisinan ka ditan, Bes. Saan, Bes? Nagmerienda akitay. Kan, ada snack dito'y. Kasta ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James. Makilugan naktun nga gawid. Abagiso, malpas kan tumagtan. Tagasan ka ditan. Sure. Thanks. Sige, ag-text akto no nalpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na. Una, Adayo mo't basit ti
nga na idan na kan delikado ang magmagnangag may sa no kastuya na rabii. Puno dayta. Di tayo alam mo. No maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Boss Itay. Adan say baganakin ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Ado mo ti papirma aking kuana. Ayun gayam, nakita tayo na-upload mo ah. Sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi. Tigayam ni Angie Dayjay. Iso, tibag bagam best friend na. Wen, hindi lang kalman anam amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas iti nubyang. Pare, mabalain. Ti? Iman muna ka naman. Kunamidi, kabsat ni Angie di sa pulong. Don't worry, pare. Ibagak to kin Angie. Sana all. Wow. Ore, sakto ti taya pare. Awisan tayo da ngagmerienda iti may sa kadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad, pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko nang bes? Inawis na ka ni James iti balayda? Wen bes. Ket nagnervyusak si ka. Apay, Awan dagiti naganak ken kuana. Wenno kabalay na. anya? Kat, anya tinapasama? Awan nilimod ko ken ka, bes. Iti ka adami jay. Kalaat nga inarakop ken inagkanak. Anya? Nga ma, agpatinggalangi jay, bes. Nagyamanak. Tasana ka nagpailuyos itirik na ni James. Anya? Agyamanak tasaan anapukaw ti presensya ti panunod ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Ket nagpaitulod akon ken kuana. Ang mga no sinubok na kalaan ni James. No kastaman ti panggap na awan mabalin ko. Saan pa yan nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunod mo. Imbis at ipagragsakam. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasin ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay, agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabot iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag ti panaggayam ta. Ngam ti anyaman na banag ti rabaw ti daga. Nga uray maisakripisyo ti pakasagnan ti puso? Nasana makauray ni James? Awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakam ko? Simbangput kamat gaya man, Viole. Wen, auntie. Adaman damagat balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya dayjay, auntie? Pudno ka di nga adan ka ayan-ayat ti gaya mo. Ay, kunak no niya itayan, dindamagan nyo, auntie. Kaya't ko lang maamuhan. Di mo ko maibaga nga da parikot. Kanayon lang amin nga itulod dyan nakakutsikat. Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Kastaya. Ay, tila pa kibibi angak matan kwa ngamin. Concern lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko laang matbalasan ko. Wen, auntie, awan parikot. Taga ano nga Genobio na. Pada nakadimat laabang isursuraw. Ay, saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule. Wen nga rod, auntie. Masapul ang makaturpusa. Halakit ipasnak mo ati agadal. Tuladam dya kayam mo. Sala na kinobyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan, nakasarak, iti trabaho na. Dayta ti pagbilibak iligayem ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pala idi. Ngam, inaklonan. Uy, auntie. Naanos mo't nga ron aday dyan lalaki. Uy, auntie.
Barang di nang tulog kun tigayim ko. Ay, katuwad mo Amo, da kayo itigayim mo ti mapampanunot ko no dato ha. Ha? Apa yan ti? Kasanong tungat at makiasawa kayo ngagpadpada. Eh di kapilitan nagsina kayo. Sapay ko ma, tadin tumapasamak tita. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang itigayim mo. Ante! Katuwad. Siyempre, no makiasawa kanton, hiyawid na ka, anti mga asawa kan ka. Kastamat, kin ko na. Awan may isungbat ko, anti. Basta ti mo, saan kami tong agsina itigayim ko? Daya, wag ti kinapudno yung agayim. Agasam day ta. Imo na, pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan, si kamat ita, ti pagadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, anti. Ay na, manmano ti kasta, katkas iti nakunak. Daya, wag ti kinasaya at tilinang inyong agpadpada. Abak yu pa iti pudpud nung agkapsat. Kan, abakan yu pa ati agkapsat, tanudad duma. Ado ti agkakapsat, adi agkikin na awatan. Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umahayak mo't lang iti boarding house yo. Anda kinatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out aklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagam. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta mo ti panagatal mo? Okay lang, Mat. Barang makaturpusak, Mat. Kayam day ta, si Kapay. Uwan, mabain akong kini Angie. Ni, apay mo. Nibaga na ti amin ng kanyak, may papan ka na kayo. Uwan ang mga no siyak to tilapad iti ragsak yun. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. San pa'y ang mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mat itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon yung agayam. Nini. Apa yan? Madin sa mo tintilugan ko. Nagintapatan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talir dito eh. Apa yan? Salbag da ti aluganin, kababayin pa kidin. Nairna pa kidin na nakalugan ka sa nagdadaan. Pasensyakan, Bioli. Kababayin. Nairna pa mo ta nagpalya ti lugan ko. Bad trip ti alugan. Ala, napasubukan na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Kung mga rodang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo ti taxi. Sige, James. Ako! Tiwanan ba naman dito? Hay! Hay! Huwag ka! Manitap! Diyos ko! James! Agad ka! Bes, sa dino ka din kayan nyo. Nasukon na ka ni James? One best. Adda aberya. Ha? Anya nga berya? Nadadaal ti kotse ni James. Kat indagas min iti talyer. Bigat dan to kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat adda nang sembarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamatan ni James. Adda kami ita dito'y police station, Bes. Ay, Diyos ko. Okay ka lang, Bes? One Bes. Orayan mi laang ama i-blatter ti amin. O sige, aganad kayo nga rod, Bes, ha? Bye. Ay, naimpaglangan. Tawan tida ka sa napasamak kadakwada. Hanggang kasanon nun nairobo ni James. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare, isa pangasim man, tasukunan na kabigat. Una, orekat malabsak mat ti balayo. Nakapapain pa ikiting kinivyoli, tisod katwak. Anya, Jesus, pagrig po nam sa amot ang dagiti agayam pare. Uy, sana. Anya pagrigpunan mo ting ipagpagam. Pinadagas niya ang G, di kayim na. Kunak no agawan nakpay mo. Anya dahil nasasawang. Sa anak mo dakas tagayim mo. Rabak ko lang mat pare, si Kawan. Adak pa lang dito boarding house na. Sige Pards, saya atam ha? So yatum ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umatay o kasta ti mapasamak. Nataar ni James. Kat anya ti amok no agkursonada mo tay jay abioli king kuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka. Kasano no adda armas ti snatcher? Nya kay lagit din. Awan day jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga na klata. Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awanan bain nga min tayo aman nipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganabon na natiliw lang aruden. Awan pa'y naala na. Isupay kan naimbaglaan ta da superhero akadwa. Oo. Kanya to superhero itan. San mo ta? Pudnomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo ta pa nang idayaw mo kanya kon Violi. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, manday tan ipag. Ay na, ako. Nangagpay-pay sumat ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal ka duwam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Unmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayam ko, abayaw. Talaga mat. Urisan mong ibaga. San ko abaybay antipoon ti biyag ko, kan kirid ko. Kanumat. No adala ang dakas ang mapasamak kan kwa na bayaw. Agsumbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. San kun to abaybay antigay mo. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinpana. Di wow. Sana all. Anya nga talaga ito yadwa. Promise. San ko asamiran ni patay para kinkuana. Nangag mo, bes. Iso anagasat ka unay. Iso adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James, ha? Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkuana. Agpaiso? Wan. At nga tapay kabsat na? Apay ti kapsat na. Wano, kasinsin ako ma. Anya? Magkaayan-ayatak mo't siguro no at dapat ikas kini James. Ha? Alan, ag picture taman pa'y. Bes. Sakbay ang maturog ta. Sige. Ala. Ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile! Grabe ilang arudan. Agsel-selfie tapay laang. Ay nga ron. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamat ta. San ka di? Unmet kat di Nan, kita man. Wow! Talaga ang nagpinta sa kanya. Hay! Imagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan na pimpintas ka data. Agpadata na pintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agdumata lang ngamin iti beauty. Alawanan. Ay, kumusta gayam ti panagatal mo? Okay, asaan? At ngamin regrigat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Un bes, makatawon laangan. Agturpos akton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka ang makastrek iti pagisuwam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak bes. Tapno saan ang masayang ti sakripisyo.
Ay, apay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot nga min talaga ti kayat ko nga adalan. Amo ma, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi. Ngam awan ti maramidak at daditan. Iso panindiga ako na. Awan tinarigat, bes. No porsigido ka ang mga ramid, kan mang tunoy. Sa bagay ni Kitty ha. Idi pa'y laubinga, kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaan usam to ti agisuro akas kanya. Maanusak, bes. Makapabakot nga min ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awul-wal na kiti pupils mo. Naano sakmet iti ubing, uray pa'y nga takasanon ti kinawalwal da. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Ay, sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran ako nga agisuro, friend. Ala, sapay ko mga rod takas tang agpaiso. La, maturog kan. Masapa pa'y ti klase minton bigat. Ag-review akpay. O muna kalatan. Sumaruno akton. Adak dito'y restaurant na paborito ta, bes. Nakapila. Kasta ka di. O sige, ano sam nga rod? Taaglan sa kundi ti school. Sige, bes. Enjoy. Okay, likewise, bes. Bye. Mabisin ako. Gumatang aklangan iti apple pie ken pineapple juice. Taisun ti pangaldawa. Itay pa'y aso manigam ti kaduak ang nakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Are, mabay ka di ba? Oh, James. Violi, ada ka mat kami dito eh. Agdainin ka? Kumangarot. Pare, ilak amon ni Violi ha. Okay pare. Umay ka Violi, mapantag ko gawin. Urayan tan, itilamisa ni Bogs. Pare, ilak amo mo nuwain. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rupam kanya. Ta nakikita ka ni TFT. Makikita kami dagiti ipopos ni James aladawan niyo itinobyana. Kasta ka di? Uwan nga Rod. Mabit lang ha. Ano text message ko? Sigurado ni Angela itan parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Dagasunak numalum wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo tigayim ka. Numero 1 asutil na ita. Sana all. Nay. Damo tawag kon. Di mo nga min in-text back kadago. Si Sungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Tal na ka man. Ni boss na ito yan ya. Tal na ka man. Hello boss. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wankat nga taa. Amo matagitan. Siyempre, lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nagasa tigayam ko itigayam mo. Nagasa? Pag ko na ang mata nagasa. Napintas, kan may sa professional. Kan amo ka napudno kini James. Ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok ko ni James. Adayo nga aramidon dahi tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso? Kasladyak mamati adi pa'y naadaan iti kaayan-ayat idi. Actually, nabayag kami ng agkabarkada. E di pala high school. Aging kay ti college. Ken naadaan kami ti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Wandi oli. Walang iwanan na talaga. Abak may pitag kabsat Oh, really? Ada nga ron mang sutsutil kada kami. Sino kano kada kami tilalaki wino bakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na. Nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasaon, amumin ti tunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga. Unatan na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa ko na. Agi subsubo ak bayat ti panagistorya. At dapay ngamin klasik no madamdama.
Bioli, adaman damagay. Ngam bit personal daytoy. Anya dayta? No addan kaayan-ayat ko? Awan pay. Ah, amom, akas na tinabaga. Kasta kayo matalalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ni, nag-on-sentimental tilay pati maako nada ah. Amok mat akasta kayo. Okay. Bioli, naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pag kunamat ngay. Anya ko mati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan ka nagayam asutin? Nalaing ka pa'y gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, pudno na araba ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti bagbagak. Nakapinpintas ka. Naghahasat agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat daton king kanya. Obvious ba? Sana all. Ay! Sorry, naipigsak mat din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tila madamdamag kon. Kat damo tapay lang ang nagama mo. Mas daawak. Okay lang. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka din nakpatyan ka dagiti na ibagak. Ngam okay na. Anya? Bioli, mabal na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus! Awanan inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ko magaya man niya. Sorry, rabak ko lang mat. So, mabalin? Sure. Sige day talagayam. Iyag mo ta cellphone mo. Ta i-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Ala, kon di bagyo ita bulan. Di mo ni pabigat ka sa pola ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa yan. Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Tala at tiwalit ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna may tilimagasot ti abang yaw. Ikalagpain. Nagdawat kay tinayan ti abang da Angie. Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atap nagsubanda. Anya? Wan, subadan damit ati kinasaya at takanakwada. Tinutulungan tamat ida. Pinadpanigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo. Ayan ti kwarta ha. Ayan na. Lukasta. Nagdatonan kan ni Bogs. When bes, saan ko nga ron anam namaan? Inaklon mo. Saan pa'y? Nagbiit mo tan ngay. Kaslang mo't lagbibisid launa yun iti boyfriend Agad-agad? Sus! Sana all! Di saan pa'y? Kaya't nasa wan. Ada posibilidad na nga aklonem to. Adamot panagayat mo kankwana. Saan ko pa'y amasumbatan day tabes? Kinapod no na. Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kinibogs. Ano niya? Adakin ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapailaang ti makinobyo, bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. Wen, don't worry bes. Jak tumalipatan ti nagkinariyanta. Tauray na kiayan ayat kan, ta nakaturpos kamatan. Bes? Ulitat, saan ama sayang mati sakripisyong kanyak? Promise, bes! James, mabit laang. Nag-text ni Bioli. Ha? Ada ka no pa'y laang iti town. Basta ka di? Day ka no pa'y nga gururay iti taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno. Di nasayat. Sukunik langin. Okay ka dilaan ken ka? Wala. Sige. Sukunik nga ro din ni Viola ni Plaza. Alaman nga rod. Kababain pa'y kit din. Hindi ko mamati pagbain na. Si kakit di. Sige. Mapanakon. Talaga atyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Violi. Agri-ring di na matsumbatan. Ay, matanagan ak. Anya torasen. Mga lo niya matin tinapasamak kadakwada.
awagak manan ni Violi. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan na talaga. Di na sumbatan. Di na nga tamang manggagtiawag ko. O ano? Paawid na nga tan. Sabi ko matakas ng hapay so. Anya matang tinapasama ka dagiti dua. Apay nga wan damatan. Ada nagsarto nga lugan iti batok. Isuda siguro dayta. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaal man ang tilugan ni James. Anya? Ala, umikan. Ay, apay nga karadadaal no aglugan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na amatartarimaan. Ah? Naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day dya siya, Pes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sana pa'y nakaturog, Bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, Bes. Naturog ka kumalatan Ay, kasano ang makaturog ngagdanda nagakmet. Sorry, Bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo. Pasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di? Ngala, maturog kan. O sige, mangan ka pa ya. Wen, Bes. Agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. James. Hello, honey? Hello. At ako tingmin mo Sabado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na iran na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Pasensya ka na. Okay na. Mawatak. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga Rod. Ituloy ko pa itar aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siya ti imbaon ti principal kan. Masapol at trabaho nga umuna sakbay tilang ay. Amok matkit diya maawatan na ti James. Ngam no di nak maawatan. Addaken kwa na daytan. Pare. Kasano itan parts? No sana sumurot ni Angie. Saan mat asumurot ni Violi iti outing tayo? Sigurado rita. Mabalin mo man nga awi sa ni Violi. Mapainak sa parts? Bayaan na siya kimang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga Rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana all na talaga. No aklunan nak, ag-blow outak para Aniyan? Awan. Agpada na napintas dagiti nobya ta, no kwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapahay ka. Awan dakas na ti mang namnama parts. Ngam saan mo una yan namnamaan? Laglagi pa agar arim ka pa'y langking kwa na. Nya kamatan. Kasla si kapay best friend ko ti mangupay kanya. Saan nga iti dayta? Narigat tinalabos sa panangnamnaman maminsan. Parts. Tanong mapahay ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Violi ti ayat ko. Nagsayatan ngayon kasta. Parts, ipagamot ka ni Angie Tulungan na. Please. Sige. Ibagak to keng kwa na. Anya man ang tikit kita ta nakatatidog man ang tatangad mo. Takasin bakit? Te, Pagkamtuman na gatay dua ababay a borders mo. apay manen aya. Paritam idang agpastrag iti lalaki diti balay. Taapay. Anya ko matipakibyangan ta iti dayta kat agbaybayad damot iti abang da. Ay, na, Sa nga ili da nga road, di dakat pastrikaan.
Ayaw na ikan. Iparit ko nga round. Ha, hindi damaw, nagululi magkaklaang. Pinalabas ka, di ka nayon nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Anje dito'y balay. Ang amita, tuwa damit tang. Uran ni Biulay, ang damit nubyuran. Agar-aram ka no pa'y laang dayjay. Saan na pa'y anubyo? Ha? Imposible ah. Anya ko mati pakibiyangam ayak kadakwada. Kan may sa, at damot nakamdan, amudan, tinasayaat, kan sa... Ay, sao, sister aya. Mga luad danto kitin agbukiran tipusig nandita. Ha? Anyaman deta asasawa mo? Puutem ti kunak bakal. No di da maaluadan, adda agbugi dita. Ha? Tatsyag, asaan ka mailawan da kita border ta. Di ka madanagan, kan uray pa'y. Anyat pakibiyangam aya. Sana na ti pampanunutag. Di uray man agsikog da balasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam, sa nagatuti sao? Basta jak kayat. At ito'y ti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan na kato'y malayan. Aniya? Ba, nagadyak mati palubos ah. Ijay ruwar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balay ta? Unay katikas ta sa umot. Nakasingsing pat daan dyan kan biolay. Kasta kati ibagbagamang. Kagpay sumot ti ibagbagak. Basta ibagam to ti imbagak. No saan da nga agtong paliti kayat ko. Nasaysaya at lano pumanaw dan. Anya? Ay, saan ko akayata pumanaw da? Di ka lang mabain. Nakasingsing pat da border. Anya kumatpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwada. Nadayaw da. Nadayaw. Di makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kan saan mo akad nganti may sa atao? Tamadi, ti kasta. Panag-aawid manen. Urnosak matan dagiti adda iti rabaw ti lamsahan ko. Agawid ak matan. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti outing da? Si Morot ni Violi. Ngam, awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybay anti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan, talagakot kit di kan ni Violi. Oh, dito'y 5 parts. Shot. Alright, thank you, Barbs. Nabartagan ni Bogs James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dito. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa eh. Talaga mo. Kabala ako. Sige. Kita mo? Oo, ba di ba? Arala. Oray lang kidaman, iti nakara bartag na. Kabalan na pa eh. Agsumbat to pa eh. Oh, pare, dito eh. Oh. Sige, shot mo. Nakaturugan. Ngarod. Talaga ka di asaan tayong maagawi dita? Saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang iton bigat ngagbiyahe, Bioli. Sus, kasanon ni Angie. Anya ti irason ko kenkuana. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da Violi? Tanabartag ti driver da. Maturog dan iti cottage nga inalada. Ay, nag-text mo't ni Bogs. Saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko amawatan ti pagig? Madanagan na katsak mawatan. Sa bagay, amukmat adi aginom ni Violi. Tadyak pa'y napuutan nga iminom iti nasanger. Nga uray beer ko malaking. Kat ni James, amangan no iso tinabartag. Tanasakit tinagam na asa anak ka nakasurot. Kan namin adun nga inawis na. Ngam sa anak ka nakasurot. Aday ta. Di nakman lain text banlo inawagan. Iso ko matikang runaan amang ibaga. Asaan da ang makaawin. Hingam, kaslaawan anyaman na kinkwana. Bioli, nakaturungan na kiti kakatwata. Uwan nga ron, ngam, aging inom ka pailaan. Talaga ka niya di nakpagusto na uminom? O rekit light beer mo lang dito eh. Sa anak pa'y nga mininom iti kasta. Iso ka ro daramanam. Alamat na. Saan ka nagtalag? Saan kong ipagbagay ti kayo mo? Alaman lang. Ramanak tapno maibos daytan kat
maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige. Tata na kabuti. Minum, ay. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Nayunan pa eh. Saan ko akayat tiraman na? Sige ba, ora kita. Mayat to no madamdama tayo ta. Oh. Anya ti Marik na. Saan ka diya mayat? Medyo, kasla maulaw sa amat na. Sus, may sagad kagudulang tinainom mo. Itala ang apinadas ko ti minum iti nasangar. Wenno beer. Kasta lang no damo niya ka na. James, di ibang. Among Violin, nagpintas ka na. Oray ko rin dumdum ti bumilya ti daya poste. Agminar mo ti kinapintas mo ka. Isa, please. Violin. James, please. Saan? Violin. James, saan? Ay, nasim bakit ti sikat ko naglaba. Nagrikat la kita talaga ti bumakatan na ya. Ni, tinsamat lugan ti nobyo ni Angie dahi nagsar din ti batong. Isungag pa iso. Apay nga imay katrimbar mo ni Angie anang isuraw. Hindi jayan. Nagturungan iti kwarto da Angie. Ni, di na nga taam mo na pa nang isuro ni Angie. Sa bagay, ang damat kiti ni Violi. Madanon na dita Agtimpla man pa kiti iti kapik. Ay, naimbag ka ni nato Naimbag tawan ni nato. Sigurado, andamanan may bagana no nakita na anapandita ti kaayan-ayat ni Angie. Violi, agsangsangit ka? Abay agsangsangit ka, nakaara ako kanyak, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog tan. Idipul mo ta cellphone mo. Kinanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige, ituloy mo ti maturog, bes. Wen, maturog tan. No pa'y narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta idi. Bes. Tahuray anya pa'y ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa iti biyag, dagiti ipatpateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukuno ni Violi. Tayong mga nitirwara. Anya, masadutak ko marumarita pare. Ano yan? Ay, sus, di kag sadot. No kahit mamagunod ti ayat ni Violi. Di nangamat lang kami na naklunan pare. Di naksamot kayat ni Violi. Di ka maupay. Adadakit ding ipakitam ti kinaanos mong agaram king kwa na. O kitaham no di matnagan tirik na naking ka. Among pare, natamnay ti panakilangan na kanya. Anya? Adayon sa tirik na kanya. Amang ano, damot sa balya kayat na. Weno, awan kanyak ti sapsapulan na at ipo ti lalaki. Anya kalagid din na ya. Naglaka ka maup-upay ako nak. Madlaw ko mat no adanam na making kuha na weno awan. Ay susawanan ti adupay arason. Dakasan takid ni. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, nabartagan ni boss. Idong makan agurok pa yan. Anya agad na ito yung tao ngagpaiso na yan. Kasta na ka diya talaga. Tunggal mabartag. Maturog adagosan. Nalakang amin na mabarbartek. Sana kas kanya. Ad-adumot nga amang ti ininom na ngam si ka. Saan mo ta? Katsika, gusto ka din ti botilya ti light beer nga ininom mo. Gusto nan. Narigat nung maulawak. Amang ano madlaw ni Angie. Kababain. Mawatan day di ay sikakit. Gusto nan, James. Sige. Inumom ta na batbati. Tama pantayon. Kasano ni Bogs? Dodori. Itulod tayo ti pagnanaadanda.
Kalpasan na, itulod kamatan. Data, eat all you can. Syakti tayo ita. Agyamanak manin James ha. Nakasaysaya at kayo aming kanya. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Ala, rugyan tayo marunong di mga mabisira ko na. Okay nga Rod, let's eat. Okay, ngamsakbay na. Agpray tayo pay. Excuse me, Violi? Ni. Apa yan? Apa ni Bioli? Anyat napasamak ang kuhanan. Mabalin ka di, Violi? Ibagam ti pagsangsangitan? Itay ka pa yung sumanangit. Ngam di mo ibaga ti parikot mo. Bes, Agsao ka kuma. Please, di na kumamot pagdanagan, Bes. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ibagam kuma. Tabarang makatulong nga amang sulbar. pakawanin na kumabes. Nagdakkel ti basol ko kan ka. Apay, anya ti pasal mo kanya? Nailaw anak lang. Diyak nalabanan tiriknak. Sorry, Idiretsyon kuman. masikugap. Anya nga Rod, adaditan, Bes. Awanan ti mabalinta. Taripatuam ti sikog mo. Ket masapol nga agkasar kayon iti nobyom. Apay akayat nakakasarita. Kan dito'y pay parke, Anje. Ada ka di parikot joy, tigayam ka? Awan, Bogs. Ngam tigayem ko ti at parikot na. Ha? Anya ti parikot na? Masikugan ni Violi. Ket nasken nga itakder mo, Bogs. Ha? Kasano ka napasamak na ita? Di mo ibaga nga awan nasasaunaken ka. Isu arumbang laeng nga itakder mo ti dayaw na. Anya? Kasano ka napasamak ti kasta? Kat saan kami mat nga agayan-ayan? Anya? Sino nga Rod ti ama ti sikog na? Ne, pre. Sa bali ti mapalpalikukin ka ah. Nakaununag ti sinaay mo. Ken saan ka matagtagari? Kalpasan na. Kanayon ti inom mo ah. Danggayan nagbogas. Saan mo nadamakin? Ada ka di parikot joki ni Angie? Unak mo't nga uminom ka. Danggayan na, kaniya ka na yan. Aywan gayam. Ada na ibaga kanyak na Angie. Ket nakigtuta. Nya na ita. Masigug ka no ni Bioli. Anya. Agpudno ka man kanyak, Violi. No saan ani Bogs ti ama ti sikog mo? Asino? Asino ti ama na? Ni James. Aniya? Awanan ka iti baen! Pakawanan ako ba? Nailaw anak. Nagbasulakan ka. Traidor! Danggan na ko, ma. Agmalawakakan ka. Traidor ka! Diyos ko. Isurot ak tinumbang aramida. Tapno maawatan kan mapakawan na tagahiyam ko. Oh, makitam. Makita, mister. Pimalso di magkakinikan ka. Nyak mat maawatan no nyat napasamak. Karampag nakit di ah. Nato, tangiwat mo. Di naklapdan, tapod no ti bagbagak. Ni Anjay tinubia. Ni Biuli mo ti masikaw. Ay, sana ula ko nada. Anya, tulad ka dita sana, ol. Ay, Tangiwat mo. Ay, sus, Wala kita kaya, sagsama, umalang ol. kaya. Kaslasan na makabog, itipinggan ako nada. Ang gukisam. Masikong mutag. Anya, Amazing stories. Bili bakit isiglat ti lalaki. Ang asam, tapi nagrigpon na ida. Nasiglat. Pakawanan na kumahani.
Naglakad ang kinaw iti pamakawan. Ngam narigat ti mamakawan. Nagrunan no tinagtaltal ka matao ti mang traidor ken ka. Nawatom! Angie, Kasano ita? Masikugan ni Violi. Ngam kayat ko. Agsasamo tayo atalo. Kat agpili ka kada kami adwa. Anya. Malasang ko. Day talagayam. Sana parikot day ta. Agyaman na kanti. Sa dinoy tayan ti ili yung anti. Ijay laang tadyan. Sige anti. Agi failak iti leave ko. Awan problema dita. Kuyugan kayon tungag bakasyon ijay lugar mi. Agyaman na kanti. Nailakid din ay tinagbambanagan ti gayem mo. Nasakit anti. Mismo pa'y anasingad agayem ko tilino ko. Kan tinutupan ti awan adpain alalaki. Wan nga road. No ba'y adabasol na atwa. Nasakit man. Saan ko ang mabali na baybay anti gayem ko? Awanan ti ado pa'y apalikaw-likaw. Agpili ka, James. Asino ti ay ayatam. Ti ikalaysang kada kami. Agsao ka. Asino kada kami. Sika. Okay. Tulagan tangarudan ti kalaysata, James. Makitam ti bunga ti amin. Siguro, nang namnama ka asika ti pilihan ni James. Tamasikog kan. Ngam saan? Siya kailaang ti pinili na. Angie, Mangipaneknek at ibagim laang ti kinayat na ken ka. Isuad ti mo rebeng nga ayatan ti kaskan kwan. Tama na nga lilaw. Ay ayatam ka di pailaan? Pagtatak ko ng pailaan ti nobyo ko. naibagakmat kitkan. Saan ko lang ananabanan tignak. Iti ti agundaway. Maagkalaon na yan no pagtatak ko ng pailaan ti kaskan kwan. Awanan pain alalaki. Traidor! Umadadin ti kasaryo. Wen, inton umay alawasan. Ket agsagana ka. Taadan to papananta. Papalanta. Sa dino. Kaano. James, Kunak lang no, di mo pat ganon ti awis ko, pare. jak kumakay ti dumara iti kasaryo. Nasakit tinakam ko king ka. Ambom nga gayatak kinibiyot ni. Ngam tinutupang. Si kapay anasinggad agayam ko. Tinangagaw king kuhan. Nilaw anak namin. Sorry talaga, pare. Awan ka di pa ni Angie. Anyat orasan. Aldawon ah. Huwag nga roda. Awagan mo na iti cellphone na, pare. Nahumpay lang ginubyan. Naka-off mo ti cellphone na. Diyak makontak. Anya? Nay, sa bali tagparparik na kanyak, pare. Sama dati, sama nga. Anya ti kahit mo sa kanbogs. Sapay lang kuma, tanagbiddutak. Kaya't mo asawag, kuyugam ida. Wan, agbakasyon da ka no iti manong aldaw. Iso si kapay lang ti makamo dito eh. Kat saan aday tal agbarbar ti obram ah. Ay, agkasam day ta na pasama. Wan nga rod. Aguray ka bakay. San aya nga ita nga aldaw ti kasardaan jay kinday jay a playboy. Wan mo't. Apay nga rod a pumanaw da. Ni, unak man numasirib ka. Kaya ta sa wenday ta, sana matulo iti panakikalay sa ni Angie iti daydi alalaki. Nalpas ti alay. Para ta dyan Mountain Province met day fan ang nagluganan ta, Angie. Agbakasyon ta ijay lugar da antister. Anya? Kasaryo itaki ni James. Agkasarlaang nga isiso. Anya? Kasjay ti rumbeng iti manangal lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. No kasta, saan apod no ang makikalay sa kakankuana? Iti anyaga po. Kita ang man tinaramid na.
Pinagrigpon na ta. Sa kalpasan, anasikugan na ka. Siya, tipilyan na. Nga imbis ko maasika, tama si kong kagat nga rodan. Pakaunan na ko, Manji. Siyak din ang dadaal, iti ayan-ayat yun. Saan kang hagdanag, Bes? Pacheck up maaklon kon tomat lang ti amin. Agyaman na kiti, tanasapsapaan na amwak ti ugali na. Angie, Ti may sa pagluksawak, di pa'y nakisarita apulusken ka. Di man lang nagkidaw mo't iti panmakawan ken ka. pudno day ta. Manipod iti naudi pa nagsasaang tayo. Di na kon kinasarsarita pulos. Nga uray iti text binu awag la kuma. Nabartag kan James, susunan. Bayan naglahan pagkasa. Di nagmadangga nga kinom kanahan na ka na. Kahit ko tiyag lemas iti arak. Kahit ko lemasan iti arak tinalaw sa papawik. Ang ladingit ko. Hindi nagbanagan tayo na ayat may kinansi. Ay, basol mo't laha. Sikatin ang rak-rak iti relasyon nyo. Kung nangaroon nagbabawi at... Lating yutak nga ibaga tayo James. Kagura ka. Hindi ah. Gaputa amom lang nga rodon nga gayatak kinibioli. Tinuto pampayla. Bogs. Awan kwenta magayam. Traidor ka, James. Di mo la pinanunot ang tikinasangad ta. Tila ang bukod mo abake kan pagragsakan tinapatagking ka. Kagura na kadimot, Bogs. Anya kumaga po kagura ka, Anjay. Iti inaramid ko iti gayam mo. Saan ko nga ayunan iti inaramid na. Kinapudno na. Manmano kami ngagkita. Kasta ka di. Ang mga numaykat pa yung opisina ah. Tanagadon ti absent na. Gapot kababartag na. Traidor ti gayam mo. Masakit tinakam ko kikuha na. Aywan gayam. Ada ka din ni Bioli? Awan pa'y. Madamdama pa'y. Apay ka di. Umay ko sa rungkaran, Anjay. Kaya't mo asawan. Itilaksid ti kasasaad na. Agayat ka pailaan ken ko na. No may kariyak laki di kikuha na. Ibilang kunto kaspudpud ng anak ko. Tipas ngayon na. Nakapagpas nga yan ni Bioli, Angie. Wen, Bogs. Isulaang mo tinaisarik iti delivery room. Iso nakapagpas nga yan. Naipas ngayon nanti anak mi, Angie. Bogs? Amok ti kay papananti pa ng perang mo kanyak. Kalpasan ti pa ng ibagak ng anak mi. Bogs, dayawin ka unay. Katagyaman nakta itilaksid, tinakas ang anapasama kiti gayam ko. Adda ka anangalangon ken ko na. Agyaman na, friend. Itilikodan ti inaramid ko. Adda kalata amang baybayabay kanya. Dinak pinaybayan. Adumanin ti sakripisyom, idi nagkasar kami kini Bogs. Mabalin ka dimot nga ramitik ti kasta. Saan man niya? Agyamanak, talaga ang nagsaya at kaunay agayem. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.